Kastalatibyan! Ket ita, adto iti pakasaritaan anaadaw iti pagsasao akunana. Awan serbi ti kinagwapo, no di na kamat irespeto. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibyan! Ay, nasaya at magkakabagyan. Taimay kayo amin dito'y clan reunion tayo. Ay, itatayo madlangan nga agkikita. Adda maninday ti bakit analaing asumaw? Di ka man agsaoy ti kasta. Ay, ang mga numangag na ka. Pudno man. Donasyon ko, jay may sabuo, alitsyon. Ay, mayat ano kasta? O, nangag mo manong, mangruging agpalastog. I-announce na pa'y talaga. Ay, Robert, kaanakan. Apa yan tay? Ay, saan samot ana ipark ni uncle mo ahusto jay logan. Ay, mabalin ka day, amapan mo ipark ana imbag. Ay, katuan tay. Day talaga yam. Oh, adto'y titulbag. Para mag-atalaga. Nagatigdog matan ti pila di ti pangalaan iti makan. Nay, si kamagayam day taadda di talikudak insan be. Wen manang ani. Sa anak mabalin ang makipila iti mabayag. Imbatik lang dagiti anak ko iti likod. Anya? Anak ko kunam. Apay, mano ti anak maun? Talon Na, duwala ang atawon asaan taan nagkitkita. Talon ti anak maun. May sa idin ti anak ko Idi na udi anak kita tama nang. Kita ang manlangan niya. Si Kangay manang anay. Kumusta kan? Ata ka din asawam? Wano ata ka din lakay mao? Awan pa. Di mo kunan single ka pay lang aging gayta. Wen, single pa. Kat kaano nga makiasawa ka? Manang, siyak man lang ti umuna. Amangan nga minog sang-sangit ang dagiti anak ko. Ayun sige. Dito'y kayan po. Agsukat na. Sapay ko ma. Taintun sumaro no aklan reunion tayo. At dantong matan asawam. Anay? Ante? Ay, agtugawak man di ti abay mo. Ay, katuwa na, ante. Sika lang amin ti awan partner na kahit. Ulitin nak maninday to abak. Ay, wah. Kurang ti asin day to iga doon yan, ante. Ay, jakpay naramanan. Taday to ilitsyon nga indunit ko ti kayat ka. Apay, saan ka nangala? Nangato ti kolesterol na day, tante. Jak kayat ti lumumag. Agpasiksi ka pa lang. Ket awan sa mo tagar-aram kan ka. Kuna. Sino nga tayo tinagluto dito igado? Awan sa mo Ricardo na. Saan anaimas? Ay, anay. Kano ka makiasawa, Ay na, tila damdamagan nyo matante. Dito igado ti pagsarsaritahan ta. Ay, no makiasawa ka. Agi donatak iti may sa alit sound. Iso makiasawa kan. Anya ka mo tinante. Apay apilitan na nga. Nay, apay, masayar kan samat. Kasano, igado dito ibagbaga. Ipilpilit mo day tapan na kiasawa. Ha? Makitamday ta, anay. Ay, bakit kan? Anya? Agdamda magaklangkan ka. Makaungat kamutan. Isuarom ba nga makiasawa kan? Anya nga tati connection na itay. Mayat ti makireunion na. Rumbang lang at tinawon ang maadaan tayo iti reunion. Anya ngay matipanag ko na, mading ka. Jakto kayatin ti mapan. Si kanto lang. Nay, apay ngay. Saan ka kadian naging jawi? Kadno nagado amakan. At dapay dyan nagdakal alay tiyon nga indunit ni Auntie Vilma. Ay, dandanin pay inapa day abakot. Apay ngay mat? Kasano, tila damdamagan na. Anya kumangay ti bibiyang na no agbakbaketak abalasang. Anyayat imbagbaganakan ka. Sign of aging. Kung kuna nakiti, ay adula aming. Kat, punumat ngamin
Oh, kita ma, kaguram tinatagari nga aglawlaw. May saka manong. Ay, mas kay-kayat mo nga agyan dito'y baryaw. Win ata na ulimak ditoy. Kahit anyangay kumaita. Ne. San sa mutan apabanglo day ta ibulbulsam? Kwa, mentol day to ipahid ko dito'y muging ko. No sumro ti migraine ko. Daytan ti sign of aging ako nada. Sige, pagtitinulungan dakong. Unay kayo mutan. Si kamot. Nakapilpili kan tumot nga main. Ani, busy ang unay. Iskaman lang ti mapaniji bangko. Ay, kato na. Awan sa bali ang maibaon ko dito yung office. Isika lang ngamin ti kabisado nan iji bangko. Wen, awan problema. Agtaksi ako na. Ay, apay ngagtaksi ka. Itulod na ka ni Dong. Anya? Ay, nasingpot ni Dong. Ay, di mo man pirgin ti aldaw ko. Ay na, ingkan. Itay nakapay nga urayan ijerwar. Adan ijay service car. Good morning, ma'am. Ag-drive ka kit din. Day tadalan ti kitaam. Sana siya. At tarigalo ken ka, ma'am. Saan ko a birthday? Pabitlangan. Na, apingin sardeng mo day tulugan, Iyawat ko lang matkan ka dito yung regalok, At dakit dito yung baksit. Mabit lang, mama. Nagadula kang arte mo ni Aldawang. Oh, para kan ka, mama ani. Ay na, saan ko a birthday ko na? Awatam ko malatanda ito yung red roses. Ken chocolates, ma'am. Ala, paandaro mo day tulugan, tamapantan. Saan ko apaandaran, no di mo awatan? Sa anak ton nga aglugan, no si kati driver. Di na ko makagura. No agayatak kan ka, ma'am. Busted ka manen for the 99th time. Saan ka kayat kunak manen? Kaping absent manen ni Ma'am Helen. Ay, kasla di mo amo. Ay, ada pagdaldalanan na dahil nga office meet tayo. Adda pagdaldalanan na? Ay na, hindi pa nga ibagbaga na nga idarom na nila kay na. Jack amuan, ano ti aramido na itaan. Adda kasta nga issue da nga agasawa? Ay, katong babaero nila kay na. Manugal pay. Ay, unay matdaytan. Awan lang aro trabaho nan. Numabartek. Ay na, dangran na pa ni Helen. Ay, kaasimat ang arod. Flang adi. Kaasi talaga. Nakiasawan tumod kami iti gwapo. Anya nga ita. Permiti sakit ti ulo na. Ado ti mangibagbaga, agwapo ka no di asawa na. Tall, dark, and handsome. Iso asika, denggam da ito'y apagsasao. Awan ti sirbi ti kinagwapo, no di nakamot irespeto. Ganun. Uray man no, di ko nada pangit. Basta responsible, ken napodno, ken nadungo. May mayatikas jay. Ani, adda agur uray a bisita mi Salas. Bisita? Awan mo tinam na maag-abisita. Ninsan bet, adda kano ibagana. Salama kalagip mo, daytan no adda kasapulan na. Ay naamuklatan no anya ti umay na ibaga. Kating kakasarita tapno maamuam no anya ti gagara na. Masikog ka manan? Ni manang mo, anya ko mati nakakaskas daaw, kat adamot asawa. Wala, ngam kaano lang ang idinaudi ang nagkita ta. Ako nam atalon ti anak mo. May kalimanday to'y. Ay unay kan. Kasano na pasamag day ta? Di mo nadlaw? Masikogak, idinagkita ta ideryon. Ita, masikog kang manan. Kaot gagangay, ati ada asawa na. Kastala tibiyag ako nada, manang. No ada asawa, syempre, agsikog ka, kasjay. Ay una yan. Anya ti trabaho nila kay mo.
Tanagpigsa ti pakinakam na aputot-aputot. Isungarod nga imayak. Tamok ang matulungan nila kay kung agbirok iti trabaho na. Taanya ko mati maitulong ko kankwana. Awan mo't amok apangisir ka. Ang mga noada mo, mga kasapulan iti driver, tubero, karpintero, welder, kan electrician Na, kabailan na amin dagita? Nalaing nila kay ko manang. Ado ti mo na trabaho. Uray saan agwapaw. Ta naanaws kan nasingpot. Ala, bayam. Agdamagak no adag kasapulan iti kakasta nga skills. Ay, wen gayam. Addamanin ka no reunion tayaw. Addamanang? May kaamanang. Agdonit ka no ni Auntie Vilma iti litson. Ipasikat nan tumanen May sabuo alitson abaka ka no, ti donit na. Kita ka no makapanak. Apay, awan ka di pa'y mang-escort kan ka. Boyfriend, di kayat ko asawan. Awan pay. Dita kinapintas mo, awan pay. Sige ka. Kantsawan na kan tumanan ni Auntie Vilma. Siyakmet ita, timapan ije bangko. Wala. Ay, akumyuta kun. Anya ngay nga rod, awan mo tunji driver. Anya ti kayat mo asawan? Ay, awanan ni Dong. Anya? Uy, lawlawagan man day ta pa nagsasaom. Anya nga awanan. Apay, di mo pa'y amo? Ti anya? Ay na, nag-resign na ni Dong. Nag-resign mo lagayam. Kunaklakit din no anya tinapasamak kan kuana. Ay, concern ka matgaya man niya. Sikan tumat na ngamin. Kanayon mo abasta din. Di naksurunan. Ay na, swertin kumano si Kati maasawa na. Katno, nagdakkel pa, di impaaramid na abalay na. Kat, anya kumaita? Uy, ado ti kwarta ni Dong anya. Amo na ti agurnong. Ken maysa, na anos. Mano natawan na nagtrabaho dito ikas driver. Adon ati naurnong na. Api ngamin ang nag-resign. Ay, concern siya. Damdamagak laang. Kunana, atapno ka no malipatan na ka. Ad-adda ka no ngamin ama in love no kanayon ang makita na ka. Bakla. Oh. Amom ka di ti contact number na. Amok apay ngamin adi mo inala idikan kwa na. Ay, wan gayam. Adda i-recommenda ka mabaling nga alaan a driver no saanan akayat ni Dong. Ay, sige man nga, Rod. Jay kuma all around. Ay, Robert. Agmay-may sakad samot ang makiriyon yun, ita. Saan, ante? Kadwak ni ading ko. Naudilaan. Ay, ingka man nga ron iparking jay lugan ko. Jack man amukan ni uncle mo. Tasaan nalata nga amo ti agi parking iti lugan. Ha? Ay, katuna, ante. Ay, nakitam gaya man dya indunit ko amay sa abuo alitsyon na baka. Ay, adamanan indunit mau, ante. Win anya nga road. Siyak lang mati ada kabailan na nga ag-donate iti litson. Wala, ante. Si kagayam tibak ng kadatayong agkakabagyan. Nanay, asino nga'y day ta sumungad? Ha? Ay, ni aning ading ko, ante. Adamat ka holding hands na. Ay, asino nga'y day ta? Ay, jemat agbalin husband to be na. Kaslam amok day ta lalaki Ha? Iso day ta jagim matang itiin la kumi adaga ija bariyaw. Ay, nagswerte ni anay. Nanos ka nasingpot day ta lalaki. Ay, kastayan, ante. Angam, basbasit matngam ni anay. Ay, uray Ay, aguray ka, takabla awak man ida. Ay na, tapno ang mom, Robert. Baknang dayta, alalaki. Ay, agkasar kayon. Wan, agkasar kayon.
tapno agdunitak iti litsawn. Wen ante, agkasar kamin kinidong. Aywan! Dong gayam ngagpaiso tinagan na. Nalipatak meten. Agam-amu kayo, ante? Ginatang ko jay dagada. Ay na, anay. Katnubak nang daytoy napilim mapakiasawaan. Kun, nasingput, ante. Ay, wan. Ay na, ay, kastala tibiyag ako na. Ay, dimtang matlaangan tinapintas agasat mo, kaanakan. Itan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan tayo ita. Anaadaw iti pagsasao ako na. Awan ti serbi ti kinagwapo, no di na kamat irespeto. Tampok dito'y programa tayo. Kastala ti biyag! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken itimat direksyon ni Teresa Calay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Kastala ti biyag! Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.